Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Ang atong Ginoo nagkanayon. Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig o sa Espiritu. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pagasuking tigpaminaw niya nasab kining tulumanon, tuwa man ay love, kunang babae nga akong gihikukma, bus kahapon sa pagtuma ng inyong pus nga sulugon, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas. Sa gihapon, ang hinaot nga nagkamo sa maayong panglawas. Aron andam kamo no minaw ng atong tulumanon nga naghatag og mga katinaawan, kahayag no, may labot na sa atong pagtuong Katoliko ang babae no nga gitumbok ni mong tulumanon. Ato na yung gibasa ang San Juan Kapitulo 3 tutling 5. Kaya kung ato ning masabot pag-ayo, naghisgot manim hay tungod sa atong tema nga atong ipadayon karon no, may labot na sa bunyag. Kaya may labot lagi sa nga pangutana nga ato ng na hisgutan kagahapon sumiyaki nga isugdan nato pag-ayo kagahapon ang pagtubag. O karon sangli tuwa man mahuman lagi kagahapon atong ipadayon karon. Ngano nga naghisgot og bunyag kini atong gibasa. Tungod kay matud palagi sa atong Ginoo, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa kingharian sa Dios kawas kun mataw siya
pinagi sa tubig ug sa espiritu. Kining pagpakatao pinagi sa tubig ug sa espiritu mao man ni ang bunyag. Di ba? Kay kung kita mabunyagan, mabag-o naman tang tao. Himo na tang bag-ong linalang. Atong mahinumduman o mga suking tigpaminaw nga kining bunyag hangtod karon daghan sa atong mga igsuon ng nabahay ng pangunahuna may labot na niini. Gani ang uban moingon nga wa na kinahanglan ang bunyag diha sa atong pagtuo. Napon sila'y mga katarungan. Ang uban moingon nga aduna o kita usana niyana. Hinoon klaro man sa Biblia nga naagyo ng bunyag. Pero ang question mark lang, ang problema lang kay managlahi lagi ang atong pagsabot yan ang bunyag nga gitudlo sa Biblia, gitudlo sa atong Ginoo, mao nang kinahanglan ato kining tukion. Mga suking tigpaminaw, diri naman ta sa kinibang may labot na sa pagbunyag sa bata, no? Kagahapon atong gisuwayan, no? O kutlo ang Buhat Kapitulo 16, tutling 14 ngatos 15. O Buhat 16, 31 ngatos 33. O atong punan karon, no? Unang Korinto Kapitulo 1, tudling 16. Nga naghisgot o kanang pagbunyag sa kanabang tibuok panimalay. Basaha ra ninyo unang Korinto 1:16. Nga nagbunyag og tibuok panimalay nga mahimo natong sabton nga apil ang batang masuso. Tungod kay kung maghisgot galig household o tibuok panimalay means all persons who live sa maong balay, no? In one house. Labi na kung imong huwatong basahon ng Jeremias Kapitulo 6, no, tudling 11 ngatos 12. Nga ang household o ang tibog panimalay, klaro gyud. Nga tanan, lakip ng mga bata, batang masuso. So kung muingon lagi ang Biblia, nga nagbunyag og tibog panimalay, klaro. Nga apil ang mga batang masuso. O kung muingon ta nga way apil ang batang masuso kay wala giklaro nga naay masuso, di man po nato maklaro kung wala ba gayud. Kay wa mantas mong panahon. Pero sa tulo ka instances, hitabo, di nagyog ka magkaingon. Sa tulo ka hitabo nga nagbunyag og tibuok panimalay, magaingon kang walay batang masuso. O gunya, ang teksto nga itong gibasa sa San Juan Kapitulo 3, tudling 5, mga suking tigpaminaw. Ato ni ngayuhon og taltag. Kay kini mao nga tudling kung atong sumada ba pag-ayon, no? Mga suking tigpaminaw. Dili gyud ka kaingon. Ako moingon jud 100%, no? 100% mga suking tigpaminaw. Nga dili gyud nato ihikling. Di gyud nato itsapuera ang mga batang masuso diha kandidatos pagkapagabuniyagan, pagkasuking tigpaminaw. Mao lagi, timan na ito pag-ayo, no? Ang gingon sa atong Ginoo ngadto kang Nicodemo. Nicodemo, sultihan ko ikaw. Walay makasulod sa kingharian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Unsa maning niya, no? Kining matao pinagi sa tubig ug sa espiritu. Kung atong basahon ng tudling 3, di nang atong Ginoo nag-ingon, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matao pag-usab. Kana diyang ipagkatao ka pinagi sa tubig ug sa espiritu, mao day kana ang pagpagkatao pag-usab o born again. Sato pa kung mangutan na taon sa definition niya ng born again o natao pag-usab. Pero by the way, no, ako maning gisusi sa Grego ang exact good unta translation ni born of the above.
Oh. Born of the above na tao sa kaytasan. Kung imog yung literalon ba, dili born again yun ang exact translation ini kung ibasa na to sa Grego. Pero pwede ra gyapon nato sabton nga na tao pag-usab. Kay kung gikan sa atong kahugawan nahimutang limpyo na bag-o ta. Na tao ta sa kaytasan. Oh. Na tao ta ubos sa pangama sa Dios. So related ra kayo mo na nga bisag ang hubad nga atong gawion kanang born again okay ra gyapon. Mao ra man gyapon kung sabton. Di man mo sukwahi. So kay ang common yun nga atong gigamit kana mang hubad nga born again mo na atong gamiton. Dili ta atong wa kayo gigamit. Pero ako lang gipahibalo ninyo kay mo man atong pagtuon nga ang takdo gyud nga hubad unta born of the above. Say in English. Okay. So kana diyang pagkatao pag-usab o pag born again dili day ng kanabang pagbiya sa tinuoang Katoliko. Okay. Ang uban manudlo man nga ang pag born again kuno kanang mubiya sa tinuoang Katoliko. Dili na mo'y definition sa Biblia, no? Kaya ang definition sa Biblia niya ng born again mo maning gibasa na to San Juan 3:5 nga matud pa. Sultihan ko ikaw, Nicodemo, walay makasulod siging herian sa Dios gawas kun mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Naklaro ba nato nga bunyag kana? O kanang pagkatao pinagi sa tubig? Naklaro nato no mga suking digpaminaw. Kay kung atong pasahon, no? Ang mga tudling sama sa San Matthew Kapitulo 3 tudling 11. Naghisgot o kanabang bunyag mga suking tigpaminaw tungod kay lagi kihisgutan kanang tubig. Ito ragong basahon ang Mateo Kapitulo 3 tudling 11 para maklaro gyud, no? Aron dili mo magduda ba sa atong pangatudling nga ipangkutlo. Matud pa, ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. So kung maghisgot galig tubig, probably mao na, no? Kung atong basahon diri sa Bagong Testamento, ang kisentro niya na mao kanang pagbunyag. So maklaro nato nga kanang pagpagkatao pinagi sa tubig. Diretso dayon sa atong unahuna nga bunyag na siya. Nya matud balagi sa atong Ginoo walay magakita o walay makasulod sa gingharian sa Dios kawas kun siya matao pag-usab. Ang pagkatao lagi pag-usab mo man ang pagkatao pinagi sa tubig ug sa espiritu. So sa laing pagkaistorya, gawas ang tao mabunyagan o mabautismuhan, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Kung moingon ta nga ang bata ang mga masuso, walay labot sa bunyag, unsaon nila pagsulod sa gingharian sa langit? Kay wa may tao lagi makasulod sa gingharian sa langit. Kung mao lagi dili mabunyagan. Importante ang bautismo dihastong pagtuo. Nya kay ang bata, tao man, di man ka magingong dili tao ang bata. Batang masuso. Kaya ni nahinumdum ko sa kahigalan ako nga dili Katoliko. Ingon siya nga, kanang batang masuso, dili pa man na tao. Uy, unsa man di ay? Hayop. O bisang bata pang masuso, tao na yun na. Gani naman sa Biblia, no? Dili man na kay istorya lang nato, no? Pero dili nagali kinahanglang basahon pa na sa Biblia kay klaro magyud kanang batang masuso tao. Pero kung gusto yung teksto sa Biblia, kanang karaang hubad sa Binisaya nga kanang gitawag gali na tugbugna. Juan Kapitulo 16 tudling 21 basahan na, no? Juan 16 tudling 21 nga kanang batang masuso tao na, no? Dili kay mingon kang dili tao. So, sa pag-ingon sa Ginoo nga
walay makasulod sa gingharian sa Dios o walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab bunyag man no sumala sa Juan 3:5. So kinahanglan yun magpabunyag tanan, madako nga tao o magamay o mamasuso. Kay lagi ang bata kung di mabunyagan base sa itong gibasa, di siyang kasulod sa gingharian sa langit. Kay requirement magyud ang bunyag. Wa man gyud gingon nga exempted ang mga bata. O gunya mga suking tigpaminaw sa Galacia Kapitulo 3 tudling 27 atong gimanan pagayo nga ang bunyag mao ang pagsulob nato og Kristo sa atong kinabuhi. Ang bunyag mao ang pagsulob og Kristo sa atong kinabuhi. Sa ato pa kung ang bata dili mabunyagan o mabautismuhan, wala siya makasulob og Kristo sa iyang kaugalingon. May siguro nga basahon yun nato walay kapin walay kulang ang maong tudling no mga suking tigpaminaw. Galacia Kapitulo 3 tudling 27. Okay. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Ug busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. So kinahanglan gyud ang bunyag. Di lang kay sa dagko hasta usab sa bata. Kay ang bunyag lagi mauman ang pag-unsa? Aron mahiusa kang Kristo o aron masulob nato ang kinaiya ni Kristo. Klaro kayo, gibunyagan o gibautismuhan kamo aron mahiusa kang Kristo. Sa to pa kung dili mabunyagan ng bata, di siya mahiusa ni Kristo. So, mga suking tigpaminaw, atong reviewon lang gamay itong gisgutan na ito kagahapon ba for the sake sa atong mga bagong listener katong wala ka paminaw kagahapon. Bisang daklit lang. Ang batang masuso dili kinahanglang walihan kung kwaon ang iyang original sin no natuki man nato ni gahapon ang original sin unsa nang original sin kanang absence of grace tungod kay naluwatan ni Adan ug Eva ang grasyang magkasantos. Lahi po ng actual sin kanang salang buhatnon. Ang batang masuso gingon nato kagahapon ug atong sublion karon nga wala pay sala nga nabuhat, wala pa siya actual sin. Kaya ang naa niya kanamang salang panulundon. No kanang gihisgutan sa Salmo 51 tudling 5 o Isayas 48 tudling 8. Munay mga tudling kung maghisgot og salang panulundon. Okay. Og ngano nga dili kinahanglang walihan ang batang masuso unsa toy atong natuki kagahapon tungod kay nitapot ang salang panulundon sa batang masuso so mga batang masuso nga wala siya pahibaw no nitapot kanang salaa wala siya pahibaw sumay katarungan nga kuhaon nga dili pud siya pahibawon. Pero kung dako na ang pagabunyagan dili man kay ang naa niya original sin ra kung wala pa siya mabunyagi sugod o wa pa gyud siya mabunyagi ba sukad-sukad. Naa niya ang original sin, naa na pud siya kanang actual sin kay duna naman siya nahimong sa nga iyang kaugalingon no kung dako na. So liable na siya kay naa naman siya sala nga iyang kaugalingon. So kinahanglan walihan gyud siya. Kinahanglan sermonan gyud siya o pahibawon gyud siya. Ngano liable naman siya. Katong mga batang masuso di man to sila liable sa sala nga panulundon kay di man sila moy agi ato. Nitapot man to nga wa sila pahibaw May katarungan nga kwaon pud nga di sila pahibawon pero kung dako na pagasuking tigpaminaw kay hibalo naman. Kana siya salang panulundon kinatudluan na na po siya sala nga iyang kaugalingon so kinahanglan tudluan siya ingnon siya nga kanang salaa kay imo man na imo man yun ang kaugalingong gibuhat kuhaon na to na munang mayong kag kailangan nimong consent kay liable man ka sa sala na imong kaugalingong gibuhat. So mga suking tigpaminaw di na ko mo balik pa sa uban pa mga tudling na tuki na to kagahapon kay mas short na po niya tagayo sa time no. Diretso na lang ta sa ubang mga tudling sa Biblia nga dugang pamatuod ba
nga ang mga batang masuso apil diya sa pagabunyagan. O labot pa no, ay gyud kalimti katong gingon nato kagahapon ba nga kanang pagtulunan nga walay apil ang mga batang masuso diya sa mga pagabunyagan, wala gyud na sa Biblia no. Ang atong Ginoong Jesucristo o ang mga apostol wa man gyud manudlo ba nato nga ang mga batang masuso walay apil sa bunyag? Kinsa ra may nanudlo ana? Kana arang mga igso nato nga nahimulag. Kanang kanunay nagsaway sa atong tinuwang Katoliko. Atong mga detractors to sa atong tinuwan, sila ra mo'y nanudlo ana, pero ang atong Ginoo ug ang mga apostol wa gyud manudlo. Ang mga batang masuso walay apil yes bunyag. Wa gyud. O gani mga suking digpaminaw, mayo yung masayra na to, no? Nga kung Katoliko nagali nga baruganan, mo yatong susihon, kung maghisgot niya ng bunyag, ang Katoliko mubunyag sa duha. Buti pasabot mo, bunyag sa batang masuso, mubunyag po sa dagko. Depende sa kaso. Mao lagi. Kung ang dako na magpabunyag, kay wa pa gyud mabunyagi sa bata pa, bunyagan. Kung ang mga ginikanan Kristiyano na, din ang ilang bata, dado nila, pabunyagan nila, bunyagan. Kay wa man magdili ang Biblia, wa may instruction ng Biblia, nga dili iapil ang mga batang masuso des bunyag. Gani mga suking digpaminaw, sa panahon ni Kristo gyud no, og ang mga apostoles, ang rason god nga kasagaran bunyagan dako na kay mo man ay ilag yung kanunay bang kanabang balik-balikon kay kasagaran gyud diha gyud sa Biblia gibunyagan dagko na. Kaya mga batang masuso di kay klaro ba? Nga ang mga dagko o mga batang masuso gibunyagan nalay gi-implied gipasabot lang sama atong gikutlo natos buhat 16, 14 ngadto 15 nga nagbunyag og tibuok panimalay. Pero kanang litra por litra gyud nga nagbunyag og mga batang masuso, wa gyud mabasa litra por litra. Masabot lang. Ang rason god kung ano nga mga dagko ng kasagaran mabasa gyud nimo litra por litra sa Biblia ang gibunyagan tungod kay niadtong panahon na bag-o pa man gud ang tinuohan. Bag-o pa man ang simbahan ni Kristo. Mao na nga kasagaran madirektamente gyud sa pagbunyag mga dagko kay mo may maminaw uswali. Mo may naa diha present, walihan. Tudluan kay dagko na god. Kay naiha bunyagan. Mga dagko. Pero diha sa pagbunyag og dinaghan na maapil gyud tong mga batang masuso. Dili kay walay apil. Sama lagi sa buhat 16, 14 ngadto 15. Buhat 16, 31 ngadto 33 og unang Korinto kapitulo 1 tudling 16. Ug wala gyud instruction ang atong Ginoo ug ang mga apostoles nga dili iapil ang mga batang masuso dias bunyag. Kay kung naa na sa Biblia, kung nag-instruct pa, nanudlo pa ang atong Ginoo ug ang mga apostol nga dili iapil ang mga batang masuso dias bunyag, akos veritas, usan ako nga dugay rang nihawa gyud sa Katoliko. Kay gisupak ayon sa instruction sa Ginoo ug ang mga apostol, pero wa man manudlo si Kristo ang mga apostol nga dili iapil ang mga batang masuso dias bunyag. So di ta mo utuwa na kanang pagtulunan na nga dili iapil ang mga batang masuso sa bunyag. So mo nay kuan ba reason kung ano nga kasagaran mabasa nimo sa Biblia dagko na gibunyagan kay bag-o pa man ang simbahan, walihan pa man, wa pa man maghabig. So inig wali di dagko naman makasabot maminaw so bunyag dayon kay wa pa may bunyag. Pero mga batang masuso kung naa sila mga batang masuso i-automatic na nilag pabunyag kay kinahanglan gud rekisito gud sa atong kaluwasan. Ingon gud ang Ginoo, gawas ang tao ipakataw pag-usab pinagi sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Unsa man ang pagpakataw pinagi sa tubig mao man ang bunyag. So kung nang bata kay tao man dili mabunyagan, so di siya makasulod sa gingharian sa langit. O gunya, doon na to'y nag-ingon ba nga, si Kristo manggod mo atong panigingnan. Unya si Kristo, gibunyagan dako na.
So dapat magpabunyag yun dako na. Kay awaton man nato si Kristo nga dako na siyang gibunyagan. Well, mayo po no? Pero kung awaton yun nato litra por litra ba, i-apil na tong edad. Ug unsay edad ni Kristo gibunyagan mo po. Sa may edad niya be. Gibunyagan siya. 30 o inunda lang gabi no kay usahay liban man ta na no. Tara na. 30 to 33. Sayod man tas igsak ana. Pero ato na lang ingnon diha. Parang dako og kapilian ba inon lang 30, 31, 32, 33 pwede pagalit na tug i-35 no. O asang igsak ana. Nakaron ang mga igsuon nato nga buot mo follow gyud litra por litra wa man pud sila kasunod kay sa nakita nako sa mga detractors niya ng bunyag sa bata. Daggo na to ilang gibunyagan pero naman magbunyag sila 12 anyos. 18 anyos. 20. Kung ato bagyong sundon ba ang tuig din gibunyagan si Kristo, di gyapon mosunod. Pero basin mingon nga dako naman so bahalag pila edad diha di na lang itakdo na to basta kay kana dako na. Namay uban mingon ana, di ba? Well, ato lang hunahunahon pagayo nga ang mubunyagod ni Kristo gipaabot nga mubunyag niya mao man si San Juan Bautista. John the Baptist, di ba? Pananglit og si Kristo bunyagan sa masuso pa siya. Nakaron ang bubunyag niya makahimo ba? Be. Pila may edad ni kuan? Kana bang ano siya ni John the Baptist sa dihang batang masuso pas Kristo. Nga sa atong nahibawan, unom ra ka bulan ang ilanggap 6 months mga suking tigpaminaw. Imagine, no? 6 months ra. Magulang ra si John the Baptist og 6 months. Nagaron, pagkatao ni Kristo, unya, pila may edad ni John the Baptist nga mo'y mabunyag? 6 months. Kanang 6 months makahimo pa nas pagbunyag? Dili, uy. Illogical na po na kayo mga suking tigpaminaw. Puya pa si John the Baptist anak din mo bunyag po og puya. Uy. Puya ba na 6 months? Ako rin kay kuha na na. Kurehi lang ko kung nasayop. Basta mao na, no? Ang 6 months, unom ka bulan nga bata, makahimo ba sa pagbunyag? Ni Kristo, sa puya pa siya? No. So paabuton sa iyong mudako. Unya, ang edad ni John the Baptist nga mahimong maangayan na siya sa kanabang ministry dahil sa pagbunyag, dako na siya. Di siyempre, dako na po ng Ginoo. Di ba? Kay 6 months na ang ilang gahap. Di ba? So, mo na itong ikasulti po niya na nga, dako naman si Kristo nagpabunyag, natural, kaya mubunyag niya, ang qualifying mubunyag niya, dako naman po. Kaya di pa man makahimo si John the Baptist pagbunyag ni Kristo kung masuso si Kristo pagabunyagan o dili. Ang atong tamdan lang nga ang bunyag mahimong dako na, mahimong bata o masuso. Kaya wala may instruction sa Biblia nga dili pwede ang batang masuso dias bunyag. O dugang kasayuran mga suking digpaminaw, no? Matod pa sa libro nga sinulat sa usa ka scholar nga pastor, no? Usa ka protestante nga si Dr. John Tudor Mueller, usa ka Doctor of Theology, no? Usa ka protestante. Ang basahon nga naguluhan niya nga why baptize children? Kay dili man tanang protestante supak nga ng bunyag sa bata. Kay na may mga protestante nga okay, no? Dili supak sa bunyag sa bata sama na nga itong mga igsuong protestante nga gitawag og Lutherans, no? Katong mga followers ba ni Luther, Martin Luther. Dili man na sila supak sa bunyag sa bata. Atong kutluon ning libro ha nga sinulat sa mga protestante nga usa ka doktor, Tudor Mueller, no? Doctor of Theology. Sa iya laging basahon why baptize children sa pahina 3 ngadto sa 4 giingon,
gikan sa unang mga adlaw sa mga santos nga mga apostoles, ang Kristohanong tradisyon nagpadayon hangtod karon sa walay hunong o walay bugto. Ang iglesia nagbunyag sa mga batang masuso. So, mga suking tigpaminaw, protestante na, dili ni ato-ato lang. Yun, moingon siguro ang uban kay dili man na sila supas bunyag batang masuso. Munang muina na sila. Pero mo man na. Kung tanaw na to sa history, mo man yun ang mga suking tigpaminaw. Gani, no? Si Tertuliano, no? Natao sa amihan ng Afrika sa mga tuig 150, may matuod sa kamatuoran nga sa iyang panahon ang pagbunyag sa bata mao'y pagbansay nga makailapon kayo. Unya ang Lutheran Encyclopedia nagaingon usab, sumala gihapon sa mong libro, gikan sa apostolikanhong panahon hangtod nas pagtungha sa tinuhuang anabautismo. Sa ikanapulog unom kagatusan katuig, ang doktrina sa pagbunyag sa bata walay usa nga milalis. Sa ato pa mga suking tigpaminaw, basis mong basahon. Kanading pagsupak niya ng pagbunyag sa bata, awahin na dahil na. Diyanas mga ika-16 nga siglo, pagtunga niya itong gitawag na itong grupos tinuhuang anabautismo. Sa ato pa, sa wala pa ang maong kahugpungan sa anabautismo, walay pagsupak, walay pag-object niya ng pagbunyag sa pagkabatang masuso, mga suking tigpaminaw. So, mao nga usak ka bagong pagtulon ana, dili kay kanang pagbunyag sa bata, bagong pagtulon ana. No, dili. Ang bagong pagtulunan, kanang pagtulunan nga ang batang mga masuso, dili ang ayan bunyagan. O, dili bunyagan. Mo na bago. Kay before ni gawas ng pagtulunan nga dili iapil ang mga bata sa bunyag, awahira man na. Dito naman na mitumaw sa mga ika-16 na nga siglo. Before ana, rampan kayong pagbunyag sa bata mga suking di paminaw. Walay usang milalis niya na. Ang buhat 16:14 ngantos 15, buhat 16:31 ngantos 33, unang Korinto 1:16, puros klaro kayo. Nga nagbunyag og tibok panimalay, wa gyud giingon nga wala iapil ang mga batang masuso. Basahan niyo na ako yung gisubli-subli na buhat 16:14 ngantos 15, buhat 16:31 ngantos 33, unang Korinto 1:16. Kaya kung muingon ang uban, wala may batang masuso na, subjective man ha. Imo ka makaingon nga way batang masuso ang tibok panimalay nga ipangbunyagan diha. Kay wa man kang kita. So karon adto tas laing mga tudling sa Biblia nga dugang mo pamatuod nga apil yung mga batang masuso dias bunyag nga suking di paminaw. Unang Korinto kapitulo 10 tudling 2. Nga naghisgot gani sa daang testamento nga adunay pagpanglinis gani nga gitawag og bunyag. Hinon katong bunyaga di pa sakramentuhanon pero gitawag nagbunyag, pero ato ning basahon kay hisgot magbunyag. Although ang hisgutan Old Testament, pero ato ning magamit niya ng pagpanalipod niya ng bunyag sa bata kay nagbunyag manggod og daghang kayo unya nahiapil man ang mga batang masuso. Ani atong basahon bagas suking tigpaminaw, unang Korinto kapitulo 10 tudling 2. Pinaagi sa panganod og sa dagat, gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ito ning panahon ba ni Moises katong ilang Exodus gikan Ehipto. Dala nila nikalagyo sila kung nakakita mo ng salidas television, the Ten Commandments. Katong gikan sila sa Ehipto, itong paghigawas nila, wa man yun gibilin ng mga batang masuso. Sila tanan yun, dala, kugos-kugos sila mga batang masuso. Unya, matud pa sa versikulo 2 sa unang Korinto 10, pinaagi sa panganod og sa dagat, gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Silang tanan gibunyagan. Nya kung basahon nato sa Exodo kapitulo 10 tudling 9 og Exodo kapitulo 12 tudling 37, klaro man gyud sila tanan apil ang mga masuso.
Unya matud pa sa unang Korinto 10:2, silang tanan gibunyagan pinagis panganod sa dagat. Gani lain po ning prueba nato nga kanang pagbunyag diay dili kay tusmaw ra. Kay kung ang mga batang masuso itusmaw to gitusmaw to nila pastilang nga lumos. O nga lumos. Oh. Basahan ra ninyo unang Korinto 10:2, pinagis panganod og sa dagat gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Wa gyud giingon nga walay apil ang mga batang masuso. Wa gyud. Silang tanan gibunyagan o gibautismohan. Unya dili gyud ni tusmaw. Klaro kay ni kining bunyaga di ni tusmaw kay mga batang masuso kung gipang tusmaw to na nangalumos kini pa kabaw mo utong. So mga suking di paminaw gani no kanang wingon tag tusma o sprinkling wa pa ta maabot ana no. Ato sang tibawaso ning bunyag sa bata. Kinapay ang ayang pangkutlo nato aron ta mahitsasan gid pagayo ba so mga tudling aron daghan tang magamit nga kasangkapan o sa atong pagpanalipod sa mong babae nga gitumbok ni mong tulumanon ang Santa Iglesia Katolika nga nanudlo niya ng pagbunyag sa bata. So laing mga tudling, mga suking digpaminaw kining sa Acts of the Apostles, buhat sa mga apostol, Kapitulo 2, tudling 38 ngadto 39. No, ato kining basahon. Kay kanang saad sa bunyag, wala gyud giingon nga dili i-apil ang mga batang masuso. Gani, in contrast, ang balihin noon mo giingon no atong basahon. Buhat 2:38 ngadto 39. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol og magpabunyag asa di pa ta mo padayon dayto na hinumdum ko sa akong higala nga dili Katoliko ningon siya nga na ayha lagi bunyagan maghinulsol. Unsaon pag hinulsol anang batang masuso? Oh, anong bunyagan man nga di pa man nakahinulsol? Ang atong tubag, unsa may hinulsulon sa batang masuso nga wala pa may salang nahimo iyang kaugalingon? Oh, mga suking di paminaw. Ang mga batang masuso dili kinahanglang pahinulsulon ngano kay wa pa sila nahimong sala nga ilang kaugalingon. Ang naa nila katurang original sin. Unsa man ang original sin? Absence of grace kay naluwatan ni Adan ug Eva. Oh, nitapot ang original sin nila nga wala sila pahibaw may katarungan nga kuhaon ang maong salang panulundon nga di pud sila pahibawon. Pero kung dako na sige kaingon ko na pahibawon jud kay duna na may actual sin. Kinahanglan jud maghinulsol kung dako na. Kay duna na may sala nga iyang kaugalingon nga kinahanglang hinulsulan. Pero ang mga batang masuso dili kinahanglang pahinulsulon kay wala pay sala silang nahimo nga ilang kaugalingon. Atong ipadayon. Ato lang usbog basa. Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ng inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak. So, kini ding saad, no? Sa bunyag mga suking tigpaminaw. Unsay gingon? Alang kanila niadto ug sa ilang mga anak. Gani kung basahon nato sa King James Version, unto your children. Mayon gatag unto your children, apil ang mga batang masuso. Oh. So mayon gyapon ta nga walay batang masuso. Des mga kandidatos pagabunyagan nga klaro naman kay na. Wa man gingon diri nga kay ang saad sa bunyag alang man kaninyo og sa inyong mga anak nga dagko na walay apil ang mga masuso. Wa man gingon ana. Oh. Ang gingon kay ang saad sa Dios bunyag alang kaninyo og sa inyong mga anak unto your children. Wingon gatag children apil ang mga batang masuso. So mga suking tigpaminaw, atong biyaan na ng pagtulunan nga ang mga batang masuso dili iapil sa bunyag. Kaya wag na gipanudlo sa mga apostol. Gani, ang masabot hinoon sa Biblia, kinahanglan ang mga batang masuso di na tagdong dako pa.
Di nagtaglong mo dako pa. Ibalo na gud nga ang bunyag kinahanglan sa tong kaluwasan nganong paabutan pa man atong modako. Di pa lang noon mabunyagan, kalit lang mamatay. So, mao na mga suking tigpaminaw. Dayon atong basahon ng Mateo Kapitulo 19, tudling 14. No? San Mateo Kapitulo 19, tudling 14. Si Jesus mingon, "Paaria kanako ang mga bata, ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." No? Nainumdum ko sa kong higala nga di Katoliko, ningon siya nga, di na kinahanglang bunyagan ng batang masuso kay ingon man ni Jesus, "Paaria kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." So kay ila naman kuno ang gingharian sa langit, so di na kinahanglang bunyagan. Ako siyang giingnan nga wala man giingon dire. Kumo kay niingon si Kristo nga, "Paaria kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." Ingno na din nato nga wa na sila magkinahanglan sa bunyag. Wa man giingon diri sa atong Ginoo. Kini hinuon mo'y nagtug-an nga ang mga bata dili nato ilikay sa mga pagabunyagan. Kay ang bunyag matud palagi sa Galacia 3:27, mao man ang paghiusa nato ngadto sa Ginoo. Ang bunyag mao ang paghiusa nato ngadto sa Ginoo. Kung ang mga batang masuso dili nato pabunyagan, so samarang dili ta gusto nga mahiusa sila ngadto sa Ginoo. So kining Mateo 19, tudling 14 nga niingon ang Ginoo, "Paaria kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila." Mao no ni nagtug-an nga ang mga bata dili nato hikawan sa bunyag, kay ang bunyag lagi mao ang paghiusa nato ni Kristo. Gusto man ta nga ang atong mga bata mahiusa ni Kristo, yang anong tagdon pa man atong dako. Gusto nato bisan sa gamay pa, masuso pa, ato na yung hiusas Ginoo. Mga suking tigpaminaw. Akong musbog pagbasa ng Galacia 3:27. Alang kaninyo, aron di kaninyo na malimtan. Galacia 3:27. "Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo." Ang batang mga masuso di ay kung di mabunyagan, dili mahiusa ni Kristo. So, nang kinahanglan niya pilang mga bata, just bunyag. Unya sa Joel Kapitulo 2, versikulo 16, mga suking digpaminaw, basahan ninyo na. Joel Kapitulo 2, tudling 16. "Kanarabang mga batang masuso, iapil gyud na sa mga balaanong buhat." Yagan ang bunyag, balaanong buhat man na. So, iapil na tos bunyag ang mga batang masuso. Hinoon ko ng mga ginikanan, dili pa Kristiyano, adi man yun ako na nagpabunyag silang mga batang masuso. Sila noon sangyawan sa, tudluan sa, kay di pa man Kristiyano, dahil bunyagan, so dako na sila bunyagan. Pero inig kahibalo nila, Kristiyano na sila, bunyagan na sila, ang ilang mga batang masuso, di na nila tagdong dako pa. Kahibalo na gud silang kinahanglan ng bunyag sa kaluwasan. So mao na mga suking tigpaminaw, dapat natong nihibawan. O gunya, hinumdum ko atong usaba ka objection ba nga. Si Kristo walay sala. Nagpabunyag. So dako na gyud bunyagan diay dili kay bata pa. Ako nung giingnan siya nga kanang magamit mahinuon nato ng rason nga dili diay kana bang rason na kung walay sala dili magpabunyag. Sama nang ang mga batang masuso wala pa may sala nga nahimo. So di day rason nga dili kandidatos bunyag. Kay si Kristo gali walay sala nagpabunyag. As an example, si Kristo walay sala nagpabunyag. So kung atong sundo ng ilang giingon nga ang batang masuso dili kinahanglang bunyagan kay wa may sala nga nahimong kaugalingon.
nga dili na himuon natong kasangkapan o argumento kay si Kristo way sala nagpabunyag man. Oh. So mga suking tigpaminaw, diya na lang siguro ang ato bang kining paghatag ninyo o kaligunan milabot na ng bunyag sa bata. Kaya kanang pagbunyag sa bata, so kad pasauna, appeal na sila. Di lang hinon mabasa na to litra por litra nga klaro ng ibunyagan sila. So kana laging litra por litra, madaot kita na. Kaya nga tong saligan litra por litra ra. Kay narabay mga baruganan sa tinuhuan nga gitukod ni Kristo nga wala giklaro sa litra. Sama ng kanang purgatorio, di man kakabasa sa pulong purgatorio sulod sa Biblia, pero ang mensahe, ang bot pasabot na sulod. Ako lang ning lakbitan gamay, bisan di lang may itong tema kay mabot panahon, no? Dili madugay ato na pong tema mahitungod sa purgatorio. Pero ato sa ning diwason ning may labot na sa kinibang bunyag. So karon mga suking tigpaminaw, adto ta sa kining paagis bunyag. Yan lang tayo mga 5 minutos kapin, no? Oh. Dili nato ni ingnon tag tibawason na yon, no? Kay ako nging i-explikaran nyo pag-ayo ba? Aron dili gyud madali-dali, kay dali-dali lagi di man masabtan. Oo. Kining mahitungod sa bunyag mga suking tigpaminaw, ang atong mga igsuon nga mga ingnon talang nahimulag, supak niya ng bunyag nga kanabang sprinkling o sublik. Mingon sila nga kanang paagi sa Katolikos pagbunyag nga sa bligan raw wisikan, di man na mao kay kanang sa Biblia nga bunyag gitusmaw man na. Pero mga suking tigpaminaw, granting no kung ang bunyag tusmaw ra gyud o kanang iubog o ilubong gas tubig. Unsao na lang kung batang masuso bunyagan, patay, o kanang masakiton bunyagan, adili ka utong. O di ba ka kanang mga pinireso nya walay prisuhan, walay swimming pool, dadon nimo suba o dagat, makabuhi lang nuna na ikaw ay manubag. Oh. So mao na mga suking tigpaminaw, yato namang na-establish nga ang mga batang masuso apil das bunyag, na kung bata may bunyagan niya imo nang ikuan, imo nang itusmaw pagka illogical na, no? Unreasonable pag itusmaw nimo ng bata des tubig nga di pa kabawong utong. Oh. Moingon sila nga kanagong bunyag o baptizo o baptizon, no? Sa Grego. Ang bot pasabot ko no tusmaw sprinkling, tusmaw o immersion. Ila na dayon gisabot nga kanang pagbunyag tusmaw gyud. Mga suking tigpaminaw, tinuod nga usas meaning niya ng baptizo, immersion o tusmaw. Pero kung magbasa-basa tag Grego, mga kadaiyang kahulugan niya na dili lang kay kanang tusmaw, pwede gali naghugas pod. Oo. O gunya kanagong immersion dias bunyag o tusmaw, dili man gyud na ang bot pasabot anak paagi. Oh. Kay kung maghisgot tag paagis pagbunyag daghan, o dili po ingon kay daghan yung kayo, maihap. Kay kanang bunyag paghugas man na, nya kanang paghugas at dili kay usara ka klase. Pwede nimo itusmaw, pwede nimo iwisikan lang o bubuan. Oh. Kanang immersion dias bunyag ang ipasabot diang gilubong o gitusmaw ang atong mga kasalanan. Tung mga sala atong gitalikdan. Gusto na ito ba ilubong ang atong mga kasalanan, itusmaw atong mga kasalanan, atong kalimtan. Ilubong tong atong mga kasalanan des bunyag. Wala na magpasabot og paagi. Kay kung maghisgot og paagi des paghugas o pagbunyag, di kay usara ka klase mga suking tigpaminaw. Di kay usara ka klase. Gani no akong ipasiunang daan ninyo. Si San Pablo gibunyagan nasulod sa balay, di ka kaingon gitusmaw. Ugunya sa Ezekiel 36 tudling 25, gitagna na nga kanang paglinis sa itong mga kasalanan gamiton ang paagi sa pag-sprinkle o pagsablik. Nga kinahanglan matuman kay tagna man.
So, mao na mga suking tigpaminaw mo atong pasiuna ninyo nga ikasulti may labot niya ng kanabang paagis bunyag. Nga kanang immersion o tusmaw, dili kay but pasabot anak paagis pagbunyag. Kanang immersion diya, tusmaw, but pasabot itusmaw, ilubong ang atong mga kasalanan des bunyag kay mahugasan man ta. Oh. Dili kay paagi, kay kung paagi, di kay usara. Basahon niya nako ugma ninyo ang World History by Brian, ang history gyud nga ang paagis pagbunyag dili kay usara ka klase. Tinuod nga kanang tusmaw usa na as paagis pagbunyag kay ang mga Katoliko sa una gagamit po niya ng paagihas bunyag pero dili kay tusmaw ra. So atangin niyo na ugma kaya pikin man atong banahon, no? Okay, sa dili pa ta karon hingpit magpulag-pulag sa kahanginan. Ayaw ba ninyo kalimtin o mga suking tigpaminaw ang atong Global Catholic Network, ang EWTN, na sa atong cable. Ako nang kanunang ipahibalo ninyo kay sa ato arbang panahon, ang yawa, ang demonyo, musulod po diya sa mga lila sa telebisyon. No? Muwara-wara po ang demonyo diya sa pagka-telebisyon na to. Muna nga atong atbangan, kay ug asa gali ang yawa atong atbangan. Kay ni sulod man sa telebisyon ang demonyo, dapat sudlan po na nato mga religious program diha po sa telebisyon. Muna nga akong ipahibalo ninyo ng atong Global Catholic Network ng EWTN, Eternal Word Television Network. Pagunya, ang yawa ni sulod po das internet, di ba? Ibalo na mo na katong sigig internet, ibalo mo nga ang yawa ni sulod po sa internet. Muna nga mo sulod po ta sa internet, no? Kita nga magpagamit sa Ginoo. Mga sundalos Ginoo, sulod po ta sa internet. Muna doon na tayo mga websites ipahibalo ninyo o salang aron di ta mulangan po. Okay. Ang catholic.com atong i-highly recommend ninyo. Kung gusto mo download og mga MP3 files kanang mga past radio programs sa atong mga kaubans buhat lang programa didto sa gawas, ma-download ninyo, i-click lang sa ubos nga right side katong nay mabasa ninyo nga archives. Saan ninyo na dayon maabot din mo rin inyong click ninyo katong mga MP3 files sa mga past radio programs sa Catholic Answers. Okay. O gunya, no? Kung gusto mo mangutana ni Veritas tri sa atong tulumanon nga mutubag tag pangutana mas Sabado ug Domingo, di ba? Ipadangat ninyo cellphone number 0918-54-97065. O gunya ang atong telephone number 212-6200. O ang atong PC number, no? Gatong mo text na to diha sa PC, no, sa itong computer. Itong number 277-0057-86811. Atong usbon 277-0057-86811. Atong tapuson pinagkis pagpasa sa pagampo ni Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather than to comfort, than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kining ubos nga sulugon sa mong tulumanon, the woman I love, Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas Wingon. Hangtod ugma pohon sa mga oras ng istasyon. Sa ngalan, samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.